hanang kinigom kuto. Pilot ko gusto na. Ikaw malasa. Panuhot. Gumon sa Ano? saragit ba? Pero nindot ang jikin gamay pang paminaw. Ay po tayo hanang. Ako bilangin na ko yung pulo na anak ko. Grabe kung pas mo ba? Bangkot man Henry, wheelchair na. Gusto mong usok bro. Mapandad ba? Uy, Grabe ko. Dali ra kayo makatindog. Ngayon rin 5 seconds ba? Wheelchair na lang. Ano ba? Home service na lang yun. service na. Para Asol naman. Pag home service, napila yung Depende sa kalayo. manayan ang pag-asa. Kadaghan ako nagpadada, tag 800 na. 800 na siya. Daghang kong suki yan. Ano na? Bilde mong tapos, kung mani kagigos, pwede ra. 200 lang. Ganahan kag 205, pwede po, 210. Pero, bilde mo ito sa gasolina, God. Ang gasolina, niya may magtag-motor ko. Kung motor, okay ra. landred ko naman ginagasolina sa kanila. Ako pinibigos. Ha? Landred naman ginagasolina sa kanila. Pula. Oo, motor gani. Sa garaw ng service, mga karana, di na dyan kalakaw o mugawas pa mo sila, napay mugunit, no? Umalsa. Ito alalay, napay magdala sa bang, kaghana na kayo, Kaya kayo mo. Kan mo. nasag mahasol. Ah, okay. Yan na ma'am. Higit gamay. At kanisya wa siya kalakaw isa kagulan. Ako kalakaw na din. Ako na. Kuyaw ang buwilta na boss. Kani kaduha. Ako ingon sa konduktor. Kuyaw kani kaduha na, di ba? Pero sa doktor, wala ning pasmo. Adi sila magkuha na Pag ingon nila diretso para rest. Analyze it. Paralyze, kabalo sila na maparalyze. Pero ang kondyodan na, pasmo gina siya. Anong mabasa ba? Ano nila? PMC daw kay Juan. Tambalan pero ang kuha Ingon na dito 250,000. 250,000. Nailot na lang. Iki na siya kilot. Mag-explain. Ha? Mag-explain ko sa mo, ma'am, paminawa ko ha. Importante kay sa mong kalawasan, dili lang para sa mo ha. Apil po ko ha. Para sa tuwa tanan. Mag-explain ako ha. Paminawa ko kay napay pangutana unya ini ko mag-explain ako ha. Kay na exam ni ha. Kani dire ko pa ka masayod, mao ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha. So automatic kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky na siya. Dili maayong circular sa dugo ha. So kung mabot ang time nga di na magtarog circular ang atong dugo, kung atong na-refer sa doktor mo gina time nga i-dialysis ang tao. Kung ito yung nakababa nga rason nga nang i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa mo kung mapadialysis ka, no? Depende sa tuwa. Kaya ang dialysis baya is forever. Forever gas po ha. So, ano na siya. So, karon pa, atake ang stroke or mild stroke sa katao. Kung taas ang uric acid, ganito dire, ang mapikton sa tao, hap siyang lawas, kaning wala may maigo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar, ganito dire, ang mapikton sa tao, hap siyang lawas, ganito o may maigo, ha? O na ang explanation, nganong ang stroke, dili parehas. Ay wala, naapoy too. Karon pagkatake sa stroke, si sugar o si uric acid, nagsabay, puro sa gas. Duha na gyud. Ang resulta nagulay na gyud na. Di na gyud nakalakaw. Pero pwede pa nato matabangan kung mutuol lang po siya sa hilot, no? Depende ra po, no? Yan. Napo yung bang atake sa stroke nga pati ba madamay. Depende na sa kondisyon sa tao. No? So ana manikamot ang gyud ma'am, wala nang dialysis, wala nang stroke, wala nang mild stroke. Manikamot ta nga kanay mo ang uric acid, kani diri di gyud ni sa mo taas. Kung saon man nato nga di mo taas ang atong uric acid. Una-una, bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nahimbis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, tanding. Lamang loob ha. Labi na gyud si
Karning pula. Mga kami garilyo. Inom. Pag-agay. Ha? Ay. Sahay. Wala man tayo makinarya man, magbasa sa mong uric kung taas o dili, ang atong basihan kung masakitan ta, ha? Sige kamay. Eh, di na to ni bungkag kung magkadugay, magkabugak ni buyuro na lang sa tao, okay? Sa kabungkag. Nakataog, ha? Ang dakong porsyento sa stroke o mild stroke, ma'am, si Pasayan o si Alimango, ha? Paborito. Agay. Ha? Ang paborito ko sa lagay. Paborito di ay. Paborito ka. Pero di bahala, ha? Dili tamang kapaundangon, kung dili bawal lang, no? Undangon na no, may magkakong gasto. Awareness mo. Agay, At least agay, mga- agay. No parking, ano lang, no? Pwede mo kang parking kung wala di tao, no? Ano mo to? Ay, dili siya dito sa tower. Yun siya. Eh, Ayun to. kaya naman muna doktor. Dili ang lahi. Biste siya, maramang bugyapon pa. Nga ba yan, gidala sa una, no? Isa, dalab din na Oo. Gidala tanong nyo, wala gipadayon. Murag maglain namin dyan. Kung kamay pa kayo. Sige. Agay, agay, agay. wala, maguna na palibot dito sa una. Kinsam nito gidala nito sa una, bonbon. Dili, ay, Basta natin gidala dito. wala lagi. Nga ay nalang dok. Uli. Sige, ano lang. Ano ito, magdoktor pa rin, harang magdoktor, anestesiyahan, wala mag-ibuta. Wala ka, espiritual man, anestesiyahan pa yun. Dahil lagi na sa ilit, hilot, ang binisaya.